Naman gani may ison mag-away ang hinungdan, usara ka dagang yuta. Naman gani mag-away di simbahan kay wala mailig pagka church elder. Naman gani mga pagbati makaigaluan nga mayubos kay wa lang siya ma-recognize. Naay bata, grabe ng uwagana. Ming apel, tiguang tua, mga ulitaw, dalaga tua, pestang ni Sudas kay imtang nilot. Sige sagsaysay, mga igsoon, ayan lang lagi mo pa yun ani kay ato ni mga bisita. Dili milot. Kinahanglan matilawan na mo ang imong bisita. Pagsakit po nga lugar kapag laom. Ingon ang madalundan ako mga anak. Mata mo mga anak. Ingon ang madalunda nga pag tunawon ni siya sa Ginoo o kita mo hawa aning lugar. Mga anak, mangandam ta. Hindi siya ni Lot pero tanawa rago ng gibutang diya mga pilang kapag laom. Basa. Gikatawan siya mga anak. Papa ni kalitra magkagkadasig pa. Kapag laom, kung magsigi kag pamadlong si mong anak nga wa po nila makiti si mong kinabuhi, katawaan kita. Maingon ra ba tao say nga balaan ang adlong Sabado pero ikaw mismo ang amahan gatan-og salida adlong Sabado, kita ra ba gini mong anak? Maingon tao say nga balaan adlong Sabado pero ang amahan bisag pa ko sa iglesia magdula na cellphone sa adlong Sabado, kita na imong anak. Ang atong timan ining kagabion mga pinakapaglaom maghisgot kini siya sa usa lang gid kapulong nga gihinganlan mga kapaglaom og overlook isaysay tana sa dili madugay gikan karon apan ako mong suginlan kapaglaom ang hilabig yun kaayo nga word nga ang mga batanon grabe gyud ini nga pulong kining gihinganlan mga kapaglaom nga love at first sight. So ginlat ta kay kapaglaom adunay daghan nga mga daot sa mata nga klase nga mga sakit. Nay glaucoma, nay katarak nga mga disorder or disease sa mga mata og daghan pa kayo. Apan ako kasuginlan ini kagabion kapaglaom nga ang tinuod nga hilabig yun ka dangerous kaayo nga balatian sa mata kining gitawag og love at first sight kuno matud sa mga batan-on tungod kay daghan kay mga batan-on nga na in love tungod sa paa nga warag balantiyong yon kabaw. Tungod sa buhok nga grabe kakulot, tungod sa nindot sa mga pilok o mga ngabil. Human niya na nakitaan, ingon pa nila, nahigugma siya sa unang lili. Apan pagkahuman og lili, ikson, pwede man yung iladag kiniya, hinungdan, grabe niya pagbasol. What is love at first sight, mga pinapaglaom? Ato ni Santo Kion. Anisir kita mo ato sa atong titulo ni kagabion nga gitawag og overlook. Kining love at first sight, makita kinis balang kasulatan sa sugilano ni Abraham og ni Lot. Hibalo ba yata kapaglaom nga kining si Abraham iyang pagumangkon si Lot. Og samtang adunay dako kay nga krisis ngadto sa Egypt. Grabe nga famine kapaglaom nag-uban kini sila. All gawas sa Ehipto kapaglaom bakta sila ngadto sa desierto nangita sila lugar mga kapaglaom nga naay tubig, naay mga kalasangan aron ang ilang mga hayop pabuhi. Nahibalo ta so gilanon nga si Lot naay mga hayop. Hibalo po ta so gilanon nga si Abraham adunay mga hayop, adunay sila silvers, adunay dato kay si Abraham. Ug usab si Lot napod sa mga hayop. Apan napunto mga kapidlanga kapaglaom nga samtang sila nag-uban nagkanam kadaghan ilang mga hayop og atong nahibaluan nga samtang nanaghan ilang mga hayop dako kayo ang nahitabo kay ang ilang mga hayop magdungan o pag-away. Ang mga magbalantay sila mga hayop, mga kapaglaom, nag-unay po sa pag-away tungod kay wa na iluna, nahurot na ang mga sabsabunon, nahurot na ang mga tubig, mga kapaglaom, o ang ilang mga tigbalantay nag-iaway. O kini nga isyu kapaglaom, niabot ni Abraham o ni Lot. O samtang mga kapaglaom, atong lilion nini kagabion, giunsa kini ni Abraham, how he handled the crisis. Tanawa, grabe nga away na ginang hitabo. Makita mo nga isuglinan sa Genesis 13, versikulo 8. Gani kapaglaom niingon si Abraham, grabe gyud ka-mature si Abraham. Makita igsuon imo pagka-mature sa pag-alagad, dili sa imong pag-memorize sa teksto. Kung dili makita imo pagka-mature sa pag-alagad, depende pag-abot sa konflikto giun sa nimo na paghandol. Moy labi tinuod. Di ta mo bilib ana magkapaglaom nga pati pagpangihi ni Moses na teksto. Pero masuko, mo bakslay dayon. Mangluod dayon, maglagot. Tanawa si Abraham giun sa niya pagsulbad. Gitawag niya mga kapaglaom si Lot, ali diri Lot.
O pagdoon ni Lot mga pila ka paglaom sa 13:8 nag-ingon si Abraham nga Lot, dili natutugutan nga mag-away ta. Dili natutugutan nga mag-away ang atong mga magbalantay sa atong mga hayop. Kay tanawa ang katapusan igsuon nga word. Because we are brethren. Makalilisan ka paglaom. Ang mature kayo dapat kung ako si Abraham ato manghod na takalot pag umangkon ra biya takalot. Napagimanulat tag-ingon nga mga hayop kay Lot gikan po ni Abraham. Dapat si Abraham ingon ato nga ikaw ba bata pag kay ka magapila-pila ka ni hawa dito. Wa ka na baga kay ka dagway ako ra ba na imo mga karero. Apan look at how Abraham solved the problem. Siya igsuon naon tanas kay gayunan nga pwede si paon si Lot. Apan na nahitabo kapag lam siya nagpapos sa Lot di ta mag-away. Kay igsuon na tanang pasabot nga si Abraham kapag laom gitagaan niyang bili pag-ayo ang relasyon yun. Pastang ni Dota. Mga kapaglaom, kini atong relasyon. Wara, kini siya makaglaom og baso. Nga og kini na gani mabuak kapaglaom, sama ragod anang mga estudyante. Bisag unsa ka maayo mo lecture imong maestro, og wala na kaganahi anang maestro ha, di gyud mo sangtop sa utok ang iyang gipang sulti. Kanang dagway pabitaw maglagot ta ka? Di kaganahan maminaw. Apan, mo na gipreserbar ni Abraham ang iyang relasyon isip panimalay. Busa ang ayan na to pamaladungon rong kagabion mga kapaglaom. Kung unsa pud kabugat alang kanimo ang relasyon sa imong iglesia, relasyon sa imong pamilya, relasyon sa imong managtiayon, relasyon bakas pagkaamigo, suma nining teksto ha. Giyon sa ni Abraham, ingon si Abraham, okay Lot. Bisag ako kini mo mga ayop, apan ako kasultihon Lot, ang kung magbulag ta kung mo magaling na imong gusto. Kung mo pagpili Lot, kita man ka sa gwapo kayo yun nga mga lugar. Kituan naman sila sa Jordan, mga pilang kapaglaom. Basta nindotag sa Jordan kapaglaom, pero kung ako pang isaysay, kagitagaan malagi ko sa Ginoog kagiras pag-adto dito. Pitik yung nindota kapaglaom. Gikan sa Egypt, nga grabe ka desertohon, way mga kakahuyan, grabe ka init, ang tubig pangitaon. But when you reach Jordan, opposite, guwapo, daghan mga kakahuyan, daghan katubigan. And we all know mga kapaglaom, nga niingon ang Ginoo ni Lot. Si Abraham, niingon ni Lot. Nga Lot, kung moadto kas wala, pagpili, dire po kusto. O moadto po kasto, pagpili Lot, dire po kus wala. Nagpasabot, nga ningon si Abraham nga Lot, pangitaa o ahay pinakapabor, kay kung naay pinakamaot nga lugar, ako kana, aron di lang ka masuko. Kapag laom, nabatay ngon ana nga pagbati. Nga naman gani may ison mag-away ang hinungdan, usara ka dagang yuta. Naman gani mag-away, di simbahan kay wara may ilig pagka-church elder. Naman gani mga pagbati, makaigaluan nga mayubos, kay wa lang siya ma-recognize. Abatanawa si Abraham, how he managed the conflict. Ningon si Abraham nga Lot, og dili kas gwapo, dili ko sa pangit nga dalan. Og gusto gyud ka, aron nga makabaton ikaw kalipay. This is what we call maturities pagalagad kapag laom. And I would like to tell you, bisag karaan na kas pagalagad, apan wala kay ngunani nga pagbati kapag laom, so gilat ta kas tinuod, kawang gyud gyapon tanan. Because this is not all about what you have learned sa imuhang mental igsoon, but how you live from all the things that you have learned from Jesus. And this is all about Abraham did. Nakit-an mangyod igsoon ni Lot, pastang ninduta mangyod igsoon sa Jordan, kakahuyan, katubigan. Makita sa Genesis 3:6, igsoon, ingon si Lot, diri ko, guwapo kay nga lugar, dagat tubig, guwapo, pero igsoon, ang nakita ni Lot, like what we call love at first sight. Nakita niya ang gwapo kay mga lugar, pero wala niya gisinati kinsa mga tao nga nagpuyo anang lugar. Ang iyang gitanaw mga kapaglaom, ang kanindot las lugar, apan wala niya makitaan, wala niya gilili kung unsay mahitabo siyang pagtuo. Unsay mahitabo siyang pamilya, apan niyang gilili kapaglaom, ang iya ragyod nga panginapi. Ang iya ragyod igsoon nga panginabuhi. Apan wala na niya gilili kung unsay mahitabos kaugmaon. Muna'y gitawag love at first sight. Mga pinlaga kapaglaom ang nakangil at pag-ayo kay na-overlook gyud og ni Lot. Kay iyang gitanaw ang kagwapo sa kalasangan, ang kadaghan sa mga tubig. Apan wala gid niya gid susi igsoon kung katuba nga
kahimtang makasuod kaniya sa Ginoo. Wala niya nahunaw-naan mga pinalangga nga paglaom nga kadto maghatod og kapakyasan sa kinabuhi. Tanawa ra go meaning sa overlook. Failure to notice. Wa gid niya igsuon. Wala niya mamamatik di. Wa niya napamalandungan. Nga doon na dako kayong peligros unahan. Wala siya maguna kapaglaom nga pagpili niya sa Sodom. Mao na to'y katapusan nga mag-usa siya siyang pamilya. Kay human ato'y lang pagpuyo sa Sodom. Wala ginya ginahuna kapaglaom nga mawala ang iyang pamilya niya. Mawala ang iyang pagtuo. Mawala iyang pag-alagan. Wala siya naghunahuna niya na because he was always thinking about earthly satisfaction, but he never thought that earthly satisfaction will leads to eternal separation. Mahimo ba po nato na mga kapaglaom? Daghang kitag desisyon sa itong kinabuhi. Hinoon nindot, hinoon kay nga kinabuhi. Pero wala pa po ta maghandom usahay nga ang sangputanan ani mao ang kabungkag dili lang sa ilang relasyon sa matag panimulay apan ilang pagkahilayo nganha sa Dios. Kung imo maguntan-awon pag ay kapaglaom nahibalo man gyud ta nga samtang paghawa ni Lot ni Abraham, kabantay kanila Abraham so nagsilot katong uban pa sila, sige sila timog altar, sige sila ampo. Nahibalo man ta sugilanon. Nga natakdan si Lot ni Abraham, sige sila ampo, sige sila kalagad, sige kalagad. Apan sabta pagabot ni Lot dito sa Sodom igsoon unsa may nahitabo. Nga nawala naman iya pagkadasig kapaglaom tungod kay hibalo ba kita Sodom. Mo bitaw nang na-word sa dictionary sodomy. Nagpasabot, grabe ginay kahugaw mga kaigsuunan nga lugar. Busa nahibalot na nga Diyos sa padalag doha ka mga madalunda sa pagsulti ni Lot nga kini nga mga tao sunugon ako ni Sodom at Gomorrah. O nahibalot tas doha ka madalunda kapag laom gaming adto dito unya nakanindot pagit kay abi-abi ni Lot wa kablo si Lot ka madalunda dito. O nahibalot tas ganoon kapag laom nga gibit-bit kini ni Lot kay madlok si Lot nga grabe maunsa ni mga tawhana kay mga gwapo ra po, meron tag apikihog dagway igsoon kay way manghilabot. Pero kanang mga gwapohon na balaka si Lot, iyang gibit-bit dito siyang panimalay. Kanang iyang pag-akomodar kapag laom naghatag pod og dako kay padalangin. Kanang accommodating bitaw ta, magdala biya po dinig padalangin. Kay gwato gibe-abi ni Lot, perting delikado ha gyud. Gibe-abi ni Lot, pag-abot ito kapag laom nahibalo ta nga pastang uwagana magid ni mga tawhana. Grabe nga uwag gwapos lugar. Tiya mo na kapag laom nga gikumbayutan ang balay ni Lot. Lot, aman imong mga bisita. Ingon na si Lot. Ayaw ka balaka kay na ako'y anak nga akong ihatag yung virgin. Panay, anibigin na ng virgin. Sumul kay nagdagway. Dirimi, kat mo mga bisita, mga guwapo kay mga dagway. Grabe. O, kamo nalay basa sa 131 sa chapter 1 sa Alpha and Omega kapag laom. Pagkanindot kapag kasaysay. Naay bata. Grabe ng uwagana, ming apel, tiguang, tua, mga ulitaw, dalaga, tua, pestang lisudas kayong tangilot. Sige, sagsaysay, mga igsoon, ayaw lang lagi mo pa yun, ani kaya ato ni mga bisita. Apaningon, igsoon, ang mga tao, dili milot. Kinahanglan, matilawan na mo ang imong bisita. Pagsakit po nga lugar kapag law, may gani, kaya wala na rin, no? May long tanag imong bisita, ug mo na'y tradisyon kapag laom ba? Perting lisuda yun, ug mo na'y tradisyon. May lang imong bisita gwapa-gwapo. Pero imong bisita kinawapon. Pero di gid maayo kapag laom. Bisag kung saon na to pamalandong. Pero I know nga naay mga lugar igsuon nga mga nason nga that becomes the tradition. Muna nga kusog kay mga age sila nga dapit. But what I'm trying to say kapag laom, samtang si Lot dumugo na sa mga tao. Pagdumog sa mga tao kaniya mga kapag laom, dito nakabantay si Lot nga iyang bisita manulunda na yung anawan. Sa kalit lang, gisapnay siya sa mga manulunda. Dadlibog silot, kanong nala siya sulod. Unya, ang mga tao nga muatipog sulod silang balay, gibutahan sa manulunda kapag laom nga nagsukar. Dito na kaingon silot nga, hala, kini ako mga bisita dili madinilalim. Mga manulunda madini. And that from that time kapag laom, gisultihan sa manulunda nga Lot. Ang among toys paganiti, mo ang pagsulti kanimo, o sa imong panimalay, nga pagasunugon sa Dios. Ang kining Sodom and Gomorrah o ang tang mangandam. Abi niyo kapag laom, ang grabe yun ka-exciting. Nasakitan, gabon libo ko igsoon sa kong pagbati when I read this one. Nga samtang si Lot igsoon, nakasabot sa Diyos mga madalunda nga pagpatyon dahil mga tao Sodom ko pinagi sa kalayo. Mingdagan si Lot kapag laom, nga to siya mga kabataan. Grabe si Lot kadasig.
Pag-abot niya siya mga bata, mga pinakapaglaom, niingon si Lot, get up! Girilin niya ang gisulti sa manulunda. Ingon ang manulunda, nako mga anak, mata mo mga anak. Ingon ang manulunda, nga pag-tunawon ni siya sa Ginoo, o kita mo hawa aning lugar. Mga anak, mangandam ta. Patinda siya ni Lot, pero tanawa rago ng gibutang diya mga pilang kapaglaom. Basaha ang komentaryo sa kang Ellen White diya sa Alpha and Omega. Gikatawan siya mga anak. Papa ni kalitra magkagkadasig pa. Kapaglaom. Kung magsigi kag pamadlong si mong anak, nga wa po nila makiti si mong kinabuhi, katawan kita. Maingon ra ba tao say nga, balaan ang adlong Sabado, pero ikaw mismo ang amahan, gatan og salida adlong Sabado, kita ra ba gini mong anak? Maingon tao say nga, balaan adlong Sabado, pero ang amahan, bisag po ko siglisa, magdula na cellphone sa adlong Sabado, kita na imong anak. Usay makabalo pag gini mong anak nga bisag adlaw Sabado mamalit kita muna nga ang nahitabo kapag laom gikatawan siya sa iya mga anak. Ha papa ay nasa ka pa wala pa pagkugwa kailan nimo pa ang nahitabo kapag laom kung imong basahon it but he seemed to them as one mark unya kung imong basahon they laugh at Lot. Ibis si Lot igsoon nagkapuliki na og sibya nga mangandam apan gikatawan siya sa mga anak igsoon pas na delikaduha dining malita og banton atong mga bata. Kung sa bata pa sila wala sila nakabalo unsa kamay nung danon ang pag-alagad sa Ginoo. Bata pa sila wala sila kamay tunon unsay paghatag sa kapulo. Bata pa sila wala sila kabalo kamay nung danon unsa kabulan anlang Sabado. Bata pa sila, wala sila kabalo, wala ning turok, isip pondasyon sila kinabuhi. Iksoon, pagdako na sila, nga maupay pag may nimo kapag laom, katawaan na tani ining mga bata. Busa sabtang iksoon, gikatawaan si Lot, sayang mga anak, tungod kay, kung imo basa ng yun Ellen White, ang iyang mga kabataan na impluensya sa ilang mga bana, pas na magkalilisan. O sila na impluensyahan sa kalibutan. Unya wala gyud ingon man nagpawa may delikado pa mo ni nakakuyaw karon mga pilang kapaglaom nga magsige tagwali sa atong mga anak apan ang atong mga anak dili manuon nato kay atong mga anak nakahibalo ra ba gina mga kapaglaom sa atong tinud-anay nga mga kinay. I tell you sa atong pamilya og naay nakaila sa imong tinuod nga batasan malimudan nimo ang tanan tao pero ang imong anak dili gid mo na malimudan sa imong kinaiya. Ang imong asawa utro po nang dili nimo malimudan mga kapaglaom kay nagsige mo dili takal malimudan pa natong mga tao. Sige tagwali atong anak mayon nga sordia pa ay ora po kag king worship. Wa kay worship sa balay. O say mo walip ta mga ison mag-worship kita atong mga bata na minaw. Mingon po nga ha sa worship. Nga mo kay worship po. Si lisod kaayo ison gikatawan pag-ayo si Lot sa mga bata. Ingon Ellen White, apan pagkuman si katawa, bakta si Lot kapag laom. He was very sorrowful. Bakta siya, padulong siyang balay. Gahilak siya, mga pinalaga kapag laom, makalilisang. Akong mga anak di mo, tuon ako. Sipiat magyod, overlook magyod kapag laom. Si Lot, tagunahuna nga, pag-adto niya dito, malipay siya, pero sa katapusan mga panahon, grabe niya pagbasol. Samtang mga madulunda, mingon ni Lot nga Lot, pasagdi na lang na mga anak Lot, adto na talot. Apan tanawa, igsoon ang iyang asawa, o ang iyang duha ka mga anak na bilin siyang balay. Lugos, dili ganahan mo gawas sa balay. Ang iyang asawa, lugos, dili mo gawas. Bisan pa si Lot, igsoon, naglangay-langay. Wala na gid sa excitement, kamugawas, igsoon, bisan iyang asawa. Tungod sa kahingawa, siguro sa branded niya nga bag at 300,000. Tungod siguro to siyang anak, na hingawa siyang tablet, kagwapo kay nga Apple. Tungod siguro to siyang kahingawa sa dagan kay Moptis kalibutan. Di sila ganahan magawas. Tanawa mga pinagaw kapaglaom, ang giingon sa Alpha and Omega. Ang iyang mga anak kapag laom, mingturog na gid ang ilang gugma nga nas kalibutan. O ang iyang asawa, dili na ganahan mo kalagyo. Dili ganahan mo hawa mga pinagkapaglaom kay. Ingon pa sila Ellen White, ang iyang asawa, alang siyang asawa giyang mga anak, usa ka grabe gyud kalisod kayo ang pagbilin sa tanan nilang kalibutan butang nga naandan aron sa pagtuman sa mando sa Dios sa paghawa.
Namalandong biyako ka mga pilang kapaglaom. Kung karon palang daan, dili na tagka-apil sa buhat sa Ginoo tungod sa atong mga kalibutanon nga mga kalingawan. Namalandong biyako karon kapaglaom. Kung dili na ta usahay maka-worship tungod kapaglaom sa mga giganahan nato nining kalibutana. Dili na ta kaapil sa evangelism usahay. Usay mag-amot-amot na lang ta kapaglaom. Apan dili na ta ganahan kapaglaom nga mulambigit sa tukaw galingon. Tungod dinhi mga butangan nagbalaka ko kapaglaom. Nga basig kinipod nga mga butang. Nga hinungdan nga dili na kaginan worship, dili na kakabasag Biblia, dili na kakasimbag birnis sa gabi, dili na kakabalik pagkahapon. Basin bayag kini nga mga butang, mga pilang kapaglaom, mo po'y magpugong nimo sa pag-adto sa langitong puloy-anan. It was very hard, Ikson. Ako ginisiyang gi-illustrate kay guwapo gi kay nga punto. Malisod kaayo ang pagbiya sa nindot kay nga panimalay. Sa imong kadato mga kapaglaom nga, imong gihaguan sa imong tibuok kinabuhi. Ingon gina sa Alpha and Omega, page 131. Di ginitiaw Ikson, biyaan ang imong kinabuhi. Ang langit nun nga mga messengers, gibira na mga kapaglaom, ang asawa ni Lot o ang kabataan, gibira na sila kay halos sila ganahan mo mulakaw, mo gawas. Gusto din sila magpasunog uban sa ilang mga salapi. Apat kung imo taon kapaglaom, imbes nga naka-ikyas na sila dito sa boundary nga sunugunon sa Dios. Apan ang asawa ni Lot kapaglaom, wa gyud niya naantos. Imbes nga na sila sa boundary, ang instruction di lagi mulingi paday sa pagdagan. Apan naghuna-huna magid ang asawa ni Lot sa iyang bag nga tag 500,000. Naghuna-huna ang asawa ni Lot og naop na ba niyang internet. Naghuna-huna ang asawa ni Lot og nabiyaan mag iyang iPhone 12 or 13. Naghuna-huna ang asawa ni Lot og nadala ba niya tanan iyang kwarta, nadala ba niya taniyang papilis, nadala ba niya ang gwapong sakyanan, nadala ba niya ang gwapong nga motor. Naghuna-huna paglingi igsoon peting yung asin, nahimog yung asin ang asawa ni Lot. Gipikturan maginako mga kapaglaom kay momenting gituhuan nila part sa Jordan River na ay Sodom and Gomorrah nga karon igsoon puros na gyud bukid, nahanaw na gyud kapaglaom. Gibakbak na mo, warag asin po di ay ang made of salt, kapaglaom akong gibati. Nga kini di ay mga butang igsoon, nining kalibutan na, dako gide kay porsyento. Nga mao kini nga atong mataganog, dako nga pagtagad nga atong mahigugma pagayo. Nga bisan pa igsoon nga tawagon kita sa Ginoo sa pag-alagad, bisan tawagon pa ta sa Ginoo sa paghawa ani kalibutan na, kay ihapit na ni limpyuhan ang kalibutan na pinagis kalayo. Apan ang ato paghigugma igsoon karon pamalando pagayo. Kung kana imo pagpatrabaho hinungdan nga makalapas kay sa adlay papahulay. Kung kana igsuon ang imong kalingawan mo hinungdan nga makahimulag kanimo nga dako kay tag panahon ini apan ang pagbasa sa Biblia ang pag-ampo na himo na lang og kawang ang pag-worship na himo na lang dadali pamalandong gyud mapagkapaglaom kay basig mapariha kita sa asawa ni Lot og iyang mga kabataan. Nga bisan pag-usao paning kamot sa mga badulas pagluwas kanila apan sila nagadumili makapaglaom tungod kay dili daylalim kung ang atong makasing-kasing nahigugma na nining kalibutana. Mga pinangga kapaglaom, ako lang yun ning idaklit. Although wala ko nakapananghid kaniya magkapaglaom. Pero dito sa Northeastern Mindanao Mission, aduna biya po'y mga dato kapaglaom, sama ninyo karon nga naminaw. Nagtuo ko nga, dili po tananoy. Napoy, sa Northeastern Mindanao Mission, Ikson, nalipay ko kay nay usa ka engineer. Bisan pa kapaglaom, dili may tanto aning kailag yun, pero nasigin ako sa kadunggan. Nga bisan pa igsuon nga naa siya'y construction nga kumpanya. Bisan pa kapaglaom nga naa siya'y busy kay sa paginabuhi. Pero nganong na-impress ko pag-ayo? Kaya usa ka panahon ni ana mga pilang kapaglaom, gibiyaan niya ang iyang opisina sa pila ka mga adlaw. You know, ano na unsay ang gimo? Bingadto siya sa Dinagat Island kapaglaom. And what is very interesting, kay iyang kaugalingong kwarta ang iyang gigasto. Take note, physical ang iyang involvement, money ang iyang involvement pagkapilang kapaglaom,
Wa siya labot og malusing ang iyang mga ginansya. Adto siya dito sa dinagat kapaglaom. Wali siya dito hatag siya sa mga giveaways, hatag siya dito unsa iya pang nakinadunggan kani nga nang hatag og cellphone aron mga tao dugo pati naghalas mga tao ng dugo. Apa ako na malandong sa akong kinabuhi. Basta gyud ko igsoon, wala gyud ko mahilis. Kini nga mga tao dili ni mga pastor. Apan kini sila nga mga tao adunay kahingawa nga bahala na sila kahingawa nga balag biyaan nila ang mga butang sa kalibutan. Bisag unsa di sila kadato kapag laom. Apan wala sila nagunahuna. O pila ilang gansi. Muadto dito alang sa pagmantala sa pulong sa Dios. Pastilang nindota. And this is in the person of Engineer Cecil. I am so happy kapag laom. Nga naay mga tao nga dili po dahi tanan. Nga mga tao nga adunay gipatrangina sa Ginoo nga makalimot. Apan adunay mga tao makapaglaom nga sa ilang mga salapi dili lang sila bulabigyan sila personal mga kapaglaom. Willing na sila nga biyaan ang mga kalibutanon nga mga butang tungod og alang sa pag-alagad sa Ginoo. Pila gansi kadto. So maaragod igsoon og ikaw mo absent og duha ka adlaw pila gansi nimo. Labit tinuod alang sa pagwali subot sa Ginoo. Imo pag yung kwarta ang imong himon. Pamalandungi mga pinakapaglaom. Unsa ka very touching. Nga naay mga tao pagkaro kalibutana. Nga wala mga kapaglaom. Nga nahigot sa mga butang sa kalibutan. Apan kaya nila biyaan tungod sa pagserbisyo nga na sa Dios. And that was the failure of Lot's wife together with his family. Pastang lisod ay soon. Di na sila kagawas tungod sa ilang dako kay nga paglambigit sa paghigugma sa kalibutan. Ikaduha nga punto ni kagabion kapag laom, and this is second to the last. Nahitabo umangyod kapag laom, nga wala gyud nakita ni Lot samtang yang gitar kanindot sa Jordan. Wala siyang unahuna kapag laom, nga matakdan day siya sa mga batasan sa mga tao sa Sodom. Wa gyud sa kabudak kanang gitawag. Di ba nasik ito sa panahon ni Abraham? Sige sila worship, sige sila musimba pa siguro silot og bisper, musimba pa midweek, magkirgro pa, mo ba pagkahapon, mo ba study pa to silot, siguro mo worship punta gabi. Pero when he was there in Sodom and Gomorrah, sultihan tag kapaglaom, di na ni musimbag Merkulis. Di na mo kirgop silot. Busy silot, pag ginabuhi, siguro pinalitay, buy and sell, baka silot ito kay dato, makay silot. Pagka-enjoy kay ni Lot sa iyang kinabuhi dito. Pagka-biris gabi, o sa makita, biris na day! Hala, sunset na day! Napaman ko small! O sa ingon anak niya kapag laom, uy, sunset na day! Napaman ko sa merkado! O niya, ang Sabbath school siguro ni Lot dito, orang alas 10 sa siguro sa buntag. Kaya abot lang po na yung Sabado kapag laom, diri, pag-ipiti kapuya kayo. Abot lang, mutukar ang pamaol, panuhot, migraine, sakit sol, abot ang Sabado. Pero pagka Domingo, apte kayo. Pagka Sabado, luya kayo kapag laom. Natakdan si Lot. Magkatakod din yung mga katapulan igsoon nga mapils buhat sa Ginoo. Ayaw magpadole ng mga tao, mga negatibo yun sa buhat sa Ginoo kapag kay matakdan yung kay sobra pa rin sa COVID-19. Mga pinalaga kapag laom, mga virus. Tanawar God ang giingon sa Patriarchs Kings 188. Nga daghan kay mga tao nga, mga dasig yung kaayo kapag laom. Take note of this. Mga dasig kayo sila. Brilliant stars nga makita ni Muslim sa iglesia. Sila siguro itigusay. Mga debatidor, mga may mo Bible study. Apandaan na nagpasantop, mga kaigsuunan, ang pen of inspiration ni Ellen White. Nga kini nga mga tao, bisan pag mga dasig ni, but soon they will leave the church. Di ko matingala sa akong mga district nga kung nagian kapag laom. Na mga tao nga makalisa, makidibati bisag kinsa. Magkamaayo lang kayo Bible study. Pagkamaayo na lang kayo mawali. Pero siya karon, di na ko kita sila simbahan. Ang hinungdan, o siya wata kabulon sa hinungdan. Nahiubos, naglagot, o siya daghan na kayo pa sa Maginlan. They will leave the church. Pero katong mga tao nga bisag Sabbath school lesson, di bitaw kasabot, mo hinoy nagpabilin. Usay kapag loob, ang ngayon natin pamalandong. Nga kini atong kadasig ron, dili kini garantiya nga mulahutay kita hangtod sa katapusan nga mga panahon. Ato lang ning ipahinondom. Tanawa ingon si Ezekiel, panahon nag-iigsoon nga mo abundansya na ato kinabuhi, di ay mo pakatao, mabugna ang atong mga garbo. But as I said,
This is optional. Napoy mga tao, igsuon in town. Nga bisan sila kabudansya, apa nilang unahuna, naas paglambigit, nining bulaton sa Ginoo. Tanawag gingon sa sila at ni Ellen White. Ang kining pagkamugna igsuon sa itong garbo, segunda gid kini mga kaigsuonan sa atong pagkadindot ta kay kahimtang sa itong kinabuhi. Usay mo kapaglaom, katabitang mapakitay titulo, wapakitay kwarta, wapakitay daghan nga mga lisensya, usahay, dali rakaytang kamayon. Dali rakayta ingnog suri. Dali rapog kay ka makapasaylo. Pero nakabantay na baka na pag-abot sa panahon, nga daghan na kay kaglisensya, ni pasa na kay civil service, pagka-maestra, pagka-doktor, pagka-abogado, o niya, daghan na kay propiedad, niya sikat na kay ka, o sa imong ingnon, sakit kina, insulto ko pag-ayo, na-insulto ko pagkatao, pagkatao, tanawara, o sa umutaas ang ato ang kwarta, mutaas ang atong kahibalo, mutaas igsoon ang atong mga salapi, usahay kapag laom, dili na punta, makabot sa Dios, dili na punta niya matawag. Apan pag hinundom na ni kapaglaob, nga ang yawa igsoon, ambos yun ang atake. Dili ni musukol sa Dios o garap-harapan. Dili naman ko niya mapasakitan karon ng Dios. Apan mapasakitan niya ang Dios, pinaagis siyang pagsakit sa makatawad sa Dios. Nga pag makita na gani sa yawa, nga naapektuhan ta, o niya, malipay siya kay kabalo siya nga, naapektuhan po ng Diyos. Pagtanaw niya makaigilan, ginagluyan na kas pagalagad, hindi na kaganag worship, hindi na kagasabal sa Biblia, hindi na kaganag simpa, kabalo ginang yawa nga, nasakitan ang Diyos niya na, busa ka na gid yung pagpanikamot. Pinaagi siyang pagpasakit nimo, iyang napasakitan usab atong Diyos. Abi niya, igsoon, kinsara po ning maatake, dali-dali sa yawa. Kining mga tao, nga unguarded. Ingon ni Ellen White, ang tao kapag laom, nga wala na gani say hapin-hapin siyang kaugalingon. Nga nagsalig na lang siya siyang kaugalingon ng kusog. Kani mga tao, nga makomportable ra kapag laom, nga wala na worship. Kapag laom, paminaw, kung importante alang kanimo ang pagkaon, ingon ana unta na ka importante imong pagbasa sa balang kasulatan. So maug unsa ka grabe nimo kabisi, og nakalimot kag pamo, di ba malipong ka? Ingon ana unta kabilihon igsuon na puno sa Dios nga sa usa ka adlaw nga wa ka sa Biblia dapat di ka makomportable, dili ka maatiis kapag laom, dili ka ka-worship dapat dili komportable apan kung sa imo pa kinabuhi nga wala na komportable na ka wa ka sa Biblia kung wala ka worship kana lami gyapon kay imong tulog nga waragway na wala something strong kapag laom. Very something's wrong. Abi nimo kapag laom na panahon ni ana nga naghatod ko og usa ka bisita nag-drive ko sa sakyanan. Bisag unsaon ako dali-dali kapag laom, kalibangon magig ko kaayo. Abi ninyo, niabot yun ang panahon kapag laom nga, naihunong ko sa daplin, niingon ra kog mangihi, po nangita kog kalibunan kapag laom, dito ko nagpagosong gibati, pastilan, nigawas man po na akong pasayro, petikin akong bulabuga. Nakaingon kong grabe, no? Kung kalibangon dayta, kaihion dayta, bisag unsa ta kabisi, matagaan natog panahon ang pagkalibag pagpangihi. Busa, kung unsa ka karon kabisi kapag laom, nga wala na kay panahon ibasa, dili na ginasya sakto. Nagpasabot, nga less atong pagtagad sa balang kasulatan. Nagpasabot, igsuon, nga dili, nga nag-importante ito pag-ampo. Nga ningon ra bagyod na sila Ellen White nga ang pag-ampo sama sa pagginhawa kapag laom kay ang tao nga muna sa pag-ampo sama siya sa usa ka tawo nga muna sa pagginhawa. Ang kalingawan kapag laom maghatag og oportunidad sa yawa nga ma-attract gyud ta sa iyang mga paatake. Tal palandungi unsa nga kalingawan imo karon kapag laom. Kung kana ba nga kapangalingawan, nakapahilayo nimo ngadto sa Dios. Kana ba ang imong pagpatrabaho di man sa iyo na ipatrabaho apan kung kana nga patrabaho nakapalayo nimo sa Dios kapag laom perting lisuda kayo. Kay tanawa, whose leisure gives him opportunity to insinuate himself under some attractive disguise. Kung kana ba igsuon nga mga kalingawan, nakapalayo na tos Ginoo pagkadako kay wala ta kabantay
Kung karon igsuon warag wa na tay gana kaayo mo alagad, wa na tay gana kay simba, wa na tay gana kay basag Bible, wa na tay gana kay mo ampo. God bless this food we eat. Amen. Lord, you know what I mean? Amen. Gani na magampo sa mga kananan magkapaglaom, say maskitan ko, mauwaw sila mo ampo sa publiko. Mo ana raw. Humanagampo na dito. Ikaw makalilisang. Mo sampung ra gamit, warag nanutho kapaglaom. But you know, kung kini nga mga butang mo hinungdan nga nakapaluya ka na to, giyataki kita siyawa nga wala lang takabalo. Tanaw ra ang gisulat ay igsoon kana magibutangan og gilo. Nga walay lain bugat kay nga pamaagi kapag laom nga maatake sa yawa ang tao kana ra gyung panahon nga ang tao wala naggamit sabot sa Ginoo. Kanang mga tao nga nagrelax mga kapaglaom nga wala ka nalambigit sabot sa Ginoo kana mga tao nga daling mataki siya. Nga naman, example ha, dito ang magidmis Dinagat Island, di lang dugay gikaron. Abot nung nagtanaw karon sila Dr. Aboymi, sa Elder Toto, sila Elder Bakit, dito sa Loreto Central Church. Abi ni magkapaglaom, kaya dito man ko na-assess Camilio. Ang akong instruction nila, makakumpirma magkakanin nila ng mga tao kapaglaom, kaya napaman sila sa Loreto ron, mga pangulob sa iglesia. Ako ginin nga, samtang magwalikot, mohangyo ko ninyo nga wala giputo lang pagampo gikan sa sugod hantos katapusan. Pagwali na karog sugod kapag laom kay naamay igsuon nga ikatulo na siya nagampo nga di na daw sa moampo kay sige na daw sa gampo. Giingnan mga kaigsuon sa kong kauban nga igsuon ayaw ka balaka kay way na overdose sa sige gampo. Walay tao nga nahubagan ang iyang ilong kay nagsigampo. Dili na sama sa antibiotic. Yo masobrang mo tumar madaot ka o makulang madaot ka. Amo na pagampo ingon ni ana siya mo na nga nalipay ko makapaglaob. Grabe na paginapuis mga tao, mga bantalon, mga tigua, mga kabis, grabe gampo. O kami po dito sa kong quarter, 5 ka bukong tropa ikaunom ko. Ampo mi alas 3 sa alas 12 gabi. Katong mga ngalan sa mga atindis among gibulag-bulag igsuon. Unya giampuan amo, giblitok ang mga ngalan. Pag alas 3 kad pasti lang di grabagiti aw pag-ampuan ang yanang mga oras sa igsuon. Wala bitaw kay saktong conviction sa Ginoo. Pero yung lisuda alang alas 12 ibangon. Peting lisuda sa alas 12 pero among himo kapaglaom kay usarami kasi mana dito baya. Birnis mi nangabot. Unya nangimbitar sila makapaglaom. Buntag sayo mag-run work ang akong mga kaubanan. Pagkagabi magwali ko. Buntag mag-run work sa Tibukadlaw. Pagkagabi magwali ko. Muna gibalik-balik. Apala pag-ampo, alas 12 na po mi, alas 3 na po mi, pag alas 6 worship, pag-ampo na po mi, sige ampo ka to mga ngalan, gipangbutangan kapag bralbog na po sila pagkabuntag. Amo pag-ampo kapag daw na ingon may Ginoo, ayaw may dada ato mga tao nga mo balibad, dada may ato mga tao nga imudad sa langit, ayaw to mga tao nga mo balibad na, kay kamera may panahon. Apan ang Ginoo, naggiya ka na mo kapag laom, apan ako lang yun ang isulti kayo kapag laom, nga ubay-ubay gid bayapod ang nangabautismohan. Gibautismuhan sa tapilangan sa Pastor Cirilo Baal. Ni Pastor Roger Jimenez, ubay-ubay ang nangabautismuhan pilang kapaglaom. I just don't want to say the number. Kaya dili man na pagpasigar mo kapaglaom. Pero naapoy gamay, gidbayapod. Ganahimo nga nabautismuhan. But my bottom line, mga pilang kapaglaom, pag-uli na ko sa akong district, nana akong mga kaubanan, nana po sa kabos, grabe na mo, kabibo sila sa mistritsa, ako silang ipangutana. Karon nga wala na iwali, akong pangutana. Nakaampo pabatag alas 12 gabi eh. Karon nga wala na iwali ang pangutana. Nang mata pabatag alas 3 sa kadlawon kay magampo. Ni katawa ako mga kaubanan, pastor. Ang tinuod wa na gid mi ampo. Katura gid po panahon kay wali man. Tanawar gud mga bilang kapaglaw, unsa kalig-on kung panahon ang tanan nga mga tao naglabi sa plato sa Ginoo nga magsige kampo. Kay may magdamaligya tagbitit, may magdamaligya taghaplas nga dali ibaligya. Apan kining soul winning kapaglaom, usa kini siya kapabaagi nga mabansay una to kagalingon nga minampunta sa Ginoo kay way pagampo wagi kapuslanan ning tanan. Busa kapaglaom didto ko nakaingon, ku pastilano. Ug walay buhat sa Ginoo, warag relax na kay ta. Pero naibuhat sa Ginoo kapaglaom si kagampo, pero wala bitaw. Wala na po si mumbot, ala, pakasala diri, pakasala dito, wa kay pakif, wa makay tulubagon. Apan na kay tulubagon igsoon, mo na giingon sa Alpha and Omega.
Dili gid ta maatake sa yawa igsuon, not unless ikaw ug ako wa nagpagamit sa buhat sa Ginoo. Kaya di ka mapagamit sa buhaton sa Ginoo, ang yawa mo po'y magamit nato mapilang kapaglaom. Ang katapusan kapaglaom. Kaya wala naging saktong igong panahon. Ang katapusan na wala gid kapaglaom. Ang pinaka-importanteng butang, ang dibalaan nga kinaiya ni Lot. Sa una, grabe sa kadasig. Apan na-overlook niya nga dito nga dapit mawala di ay ang iyang batasan nga iya sa Dios. Genesis 19, verso 30, samtang si Lot o iyang mga anak, kaduha ka babae, manghod o maguwang, dito nagpuyos langob sa mga kapaglaom, kaya dito sila naman lang daw nagtago. Wa ba ka kabantay? Nga gisabutan sa mga babae nga, ilang pakighilawasan ang ilang amahan, tanawar gud kapaglaom, unsang pagi. Di man nila masulti dayon, unsay giingon? Gipainom nila ang ilang amahan. Mga kapaglaom, paminaragod. Kung pagsimhot nimo nga warato og humot og emperador, mainom ka dili. Kung pagsimhot nimo, maingon mga batanon nga pastor, Sanmig light raman to pastor, 3%. Grabe po ka pastor ka killjoy ay. Tanduay ice raman to pastor, 3%. Okay raman na isyat. Okay si mong mata. Nga tanawar gud na mga kapaglaom. Si Lot ni siyat magid si Lot. Agoy nagsige na magid og siyat pot si Lot. Nahubog si Lot mga pilang kapaglaom. Og pagkahubog ni Lot mga pinalangga nga mga kapaglaom, nahibalota nga nahimo ang pakigilawas niya siyang anak. Og ikausara to nahimo posible justifiable, pero nautruhan pag yun sa ikadwa tinuyuan na yun mga kapaglaom. Ang manghod na po'y nagpahilabot, ihubog, tanawa. Wala niya na matikdi kapaglaom nga iyang pagpili sa nindot kay nga mga lugar. Wala lang nagpalayo kaniya sa iyang pamilya sa Ginoo kundi na wala ang iyang batasan kapaglaom. Iyang balaanon nga batasan. Abig yun, ni Lot igsoon, nga pagpili niya sa Sodom, maisa iyang pamilya, magapabilin sila sa matinoapan. Siya napakyas pag-ayot. Paghawa niya ni Abraham, sa reliyoso igsoon, nga pagi, nagkaanam ug kawala pod ang iyang kinaiya nga iya sa Dios. Ang manuscript releases volume 7 iso nagsulti. Ganili kita magkumpiyansa karon kay bisan pa mga ministro, bisan ang uban nga mga doktors kapaglaom mo abot ang panahon nga sila mohawa sa iglesia, dili kita magapasumangan nga si Lot rato kapaglaom. Kaya bisan ako, pwede ko magkumpiyansa ko. Pwede ibalik sa mabalik ko sa kalibutan makapaglaom. Panahon nga mo desisyon ko nga muhugka sa paglaom. Kaya naamagoy nahitabo paglaom nga pangulos iglesia. Di lang ko magsabang kinsa. Nilungsad siya sa pagka-opisyalis. Apan nagtuos siya nga suportahan siya sa iglesia igsoon. Apan wala siya suporta sa iglesia. Sa iyang kasuko, gikuha niya tanan iyang gipandunit. O niya nibuwa na siya ni simba kapaglaom. Gibiyaan niya iyang katungdanan. Abi ni mo, sa pila ka mga bulan nga wala siya ni simba kapag sa usag siya ready na mo alagad, nibalik siya sa pag-inom, nibalik siya sa pag-dirbis manok. Di ko katuo nga ang kanhi nga grabe kadasig kay kapaglaom, nahimo gyud igsoon nga nawala siya sa pag-alagad. Og anak pangit pagyod kay namatay siya kapaglaom nga nawala sa pag-alagad. Busa ang tulo kabutang igsoon nga atong hinuklugan pag-ayo. Overlook. Atong pamalandungan. Nga dili na to ma-overlook, igsuon baya ang atong pagpaningkamot aning kalibutan na. Kay basig na ay mga butang nga importante nga wa na to hinon makiti. Kay sige na tag paningkamot nga makakwarta. Hinon dumi kapaglaom. Nga ang tinuod, nga kalampusan sa mga ginikanan. Dili lang sama sa mga anak ni Lot nga nahimog mga dato professionals. O sa atong sukdanan sa pagka-tininood nga ginikanan, kana atong mga anak, mahimog abogado, madoktor, uban pa. Well, that is correct. Apan, ang dako kang kapapamalandong, kung ang imong anak, dato kay nga mga kapaglaom, apan, nawala po sila sa pag-alagad sa Ginoo. I tell you, that is not a true success sa usa ka ginikanan. Ang true success sa usa ka ginikanan kapaglaom, nga imong mga anak,
gawas nga sila ma-professional. Pero ang tinuod na ito nga kadaugan, nga ang ato mga kabataan kapaglaom, ato tibok kapanimalay, ato yung madala pa na sa pagbalik sa Ginoo. Para ni Noe, nga nadala niya yung mga pamilya, apan silot, wag gid niya madala, igsoon, ang tibok niyang pamilya, naluwas sa grabe nga kalaglagan. Ikaduha, ayaw kalimti. Nga ang pagkawalay gana sa pag-apil sa buhat sa Ginoo. Igsoon oportunidad kini sayawa nga iya kang maambit ang imong kalag nga nagsigir tag simba mapilang kapaglaom kay way makaadto sa langit nga tsamba. Way matos langit kapag lumingon nga ngano namo ko sa langit ambot at sambahan ra man ko nga nako diri sa langit. Unya dito sa langit imong istorya, imong mga kalingawan, nagsusuri ka sa nga mga dapit, ang kwarta, wala na. Kay walay makasakas sa langit, nga dili mga misyonaryo sa Dios ni ining kalibutan na. When we get there in heaven in a little while, we're not going to talk about worldly things, but we're going to talk about our missionary activities that we have done in this world while waiting for His coming. Ikatulo, igsoon na pinakanindot kay nga mga paglaom. Nga bisan pa man si Lot nakahimos pagpakasala. Bisan pag si Lot pagkapaglaom nakahimos pagpiling ang dili mayo. But God is to always to be rescued. To the rescue. Grabe ang pagpaningkamot sa Ginoo nga ma-rescue si Lot mga pilangga kapaglaom. Bisan pa dahil kapaglaom nga nagaguba na ni atong mga kaugalingon karon. Apan aduna pa kita'y paglaom. Kaya ang Diyos nagpadala man og duha ka mga manulunda ni Lot. O nahibalo po kong kapaglaom. Nga nini mga takna kung kita maghandol na po sa Ginoo. Ang Ginoo magdala og mga pamaagi. Nga ikaw o ako masakbit o gusa ka na nga pamaagi kapaglaom. Kining atong social media nga platform. Dili gini aksidente ikson mo pagtambong. Daghan pa nga kagabion. Nga atong mapamladungan ayaw yung sipyata kapaglaom. But the great hope this evening. Nabisan pagpareha ko ni Lot. Pasin pog pareha po kanilot kapag laom. Apan ako mong sultihan. Nga ang Ginoo kanunay nangitag pamaagi nga makabot kaniya ako. Bisan pag na-broken ang atong pag-alagad kaniya. Nining kagabagiyon mga pinagkapaglaom. Gusto na ko isumada among wali. Sa usa ka awit. Nga nagsugyot mga kapaglaom. Nga bisan pag our lives get broken, but God always to the rescue sa atong kinabuhi. Kini nga awit papilang kapaglaom akong gihinaot. Nga mao kini sa musumada nga dili na to sayangan ang mga panahon gihatag sa Ginoo kanato. Nga atong maintrigar atong kinabuhi. Nga dili ta pareha ni Lot kay daghan kay ang pamilya nga nangawala ko ni pareha tanuwi kapaglaom. Nga sa pagsirado sa arka ay ang pamilya na intact. Apan bisan pa man sa atong pagkamasalaypon. God always to the rescue sa atong mga kinabuhi.